morning guys. Ako na pod ni si Jejin Verse. Kanang Domingo karon. Manimba mi. Alas 6 sa mga simbahan guys. Kay naanad naman mi kada Domingo sa yung magsimba. First mass. Padong nami guys, magdaming lingkuranan kay sa gawas raman may maglingkod. Kita-kits na lang ta dito guys. A few moments later. Thank you Lord, naman na magsimba. Kapit migpalingki, palit mig sudanon. Damis palingki guys, mapalit sa migkuan, sudanon na mo. Isda, lukos. Pila na te? Kamas. A few moments later. So guys, daramis balay manamig simba. Karon mag-asikaso ako sa muang pamahaw kay alas 7 na. Nangagsa ko guys. Ganagas man niya akong lutoon ron. Adobong mokos. Nagsuroy-suroy may ganina dito sa merkado. Tanaw may karne yung kuwan. Na naman siya na isda. Bukagato na mo dito sa isdaan. Nakita dito. Kana mang nokos. Ganahan man na sila. Ganahan na sila adobo na nokos guys. Manang kana akong lutoon. Lubuhon. Magiwa sa kukuan. Mas. A few moments later. Na nagluto, pero mamahaw. Ang tenahon. Nagmamukumot na nga ako. Ito na ang sibuyas. Na guys, wala na ganapit ko na ang pamahaw madali mamahaw ni kay balik ni merkado ay mangumpramit ang tindahan ginagmay wala yung stock may na lang na guys may tindahan ginagmay ang kura ng padadlaw ang tilantayan ano na lang biglang piso-piso, dos-dos. Makapalit mo ang putadanan. Kasi mo, bitin eh. Na natin panimpla. Ano yung kinabuhi guys? Magluto. Maglaba. Mag-infuse. Kailangan siguro lang inahan guys. Ito una sa dagat ako at subuaton. Puro nanay. Parang isa na po sa nanay. Wala guys, ako na ilunod. Paborito ba yan isa ko ang nanay? Kanang nukos guys, paborito na sa kong nanay. Managat man akong tatay sa una, sa bata-bata pa. Dahil naguli, nanaseda lang mga kuhang isda. Dinainokos.
Iyan ang ilain. Ilain na niya ng nukos kay ba man siya na paborito ni nanay. Then luto na niya. Then sabawan. Sa kadlaw ng tumuli guys, tatagigikan managat. Basta na sa dala nga kanang nukos. Iyan ginang lutoon pang pukawon mi. Kadlawang dako mangaon. Kalaki. Akong banong sa kong anak na kanilang paborito. So guys, luto na nga akong nukos na sinabawan. Sinabawang adobo. Sinabawang adobo ni guys kay kanamang kong isa, hindi na siya musugot na pinamaka may sabaw. Paborito gina niya ng sabaw. Kay ibahog niya kanon. Magukad na ko guys, kay mamahaw na ni nanang katasa. Magukad ko kanon guys, kay mga unami grabe nagyong gutuma alasudso na kapin ako may kapamahaw hinani mi basta Domingo dugay gid may makakaon, pero okay ra guys, at least nakasimba namig sa'yo. Importante. Pasalamat sa Ginoo. So guys, lumaw namin. Salamat Lord sa grasya nga among sawan karong adlaw. Sa mga grasya. Amen. Mangaon sa mi guys. A few moments later. So guys, manamig pamahaw. Niya, malakaw meron sa akong bana na tumig prince kay nami kumprahon gamay sa among tindahan kay walay sulod. Hi guys, nakos tindahan maglista sa akos among kuan palitonon. So guys, malakaw sa mi mangumpra. An hour later. A few moments later. Hi guys, nakaulit na may gikan ng umpra. Diyan na Miss Bay. Minsan man yung kilay, bro, manigit kagmanok. Nagilis ko ganina guys kay hanggang sa nila, 5 nukos. Mo niya mong panginabuhit guys. Dire, panginabuhin ako dire sa dalagit. Nagtinda-tinda. Dayon ang akong bana. Kadrive og tricycle. Nya guys, kay alas 11 naman mang-display sa ako. Pang-display sa ninako kay naguman magtigamo na po ko sa paniudto namo. Pero guys, sa dili pa ko magbabay, mag-thank you ko sa nananaw. Unya kanang salamat. Unya palihog kog subscribe Jinbors Vlog. Pakipindot na lang po sa bell button para
na ako'y bagong video i-upload, ma-notify mo. Yeah. Salamat. Bye-bye. See you the next vlog.